Usa sa labing nailhan nga pilgrimage destination mao ang Camino de Santiago de Compostela sa nasod sa Espanya. Kini nga dalan padulong sa lungsod sa Compostela kung diin gituohan nga gitipigan ang mga bukog ni Santiago Apostol. Libuan ka mga tao ang naga-pilgrimage dinhi matag tuig uban sa ilang mga personal nga intentions, mga himuon nga discernment and important decisions, ug tingwa pod nga mas maduol sa Ginoo. Ang maong pilgrimage Camino de Santiago de Compostela dili lang pisikal nga paglakaw, kundi spiritual nga panaw usab. Dinhi sa tua sa Cebu, aduna usab lungsod nga ginganlan og Compostela nga nagpahinumdom nato nga bisan kita layo sa Espanya, nasad ta dinhi kaugalingon nga brand sa Camino de Compostela. Ang maong pilgrimage magsugod sa parokya sa Santiago Apostol sa lungsod sa Badian, mulatas padung sa Transcentral Highway all the way to Liloan hangtod nga makaabot sa parokya sa Santiago de Apostol sa lungsod sa Compostela. Total days ni ini mga 10 days. Apan kung dili makaya ang napulo ka adlaw, nay mini version kini nga 2 days, duha ka adlaw. Sugod sa Santiago de Compostela sa lungsod sa Compostela, mubaklay padung sa bukid sa Liloan, sa kaon ang dakong krus sa Bagalnga sayo sa buntag sa sunod nga adlaw, ug nga untop alas 4 sa hapon abot balik sa Santiago de Apostol sa lungsod sa Compostela. Naisgutan ni natong Camino de Compostela, sanglit karong adlaw mao man ang kapistahan ni Santiago ug ni San Felipe nga mga apostoles ni Kristo. Sa ebanghelyo karon, nipadayag si Jesus nga siya mismo ang dalan. Sa samang paagi nga mga pilgrims sa Camino nagsalig sa ilang mapa o timailhan sa dalan, kita usab nagsalig kang Hesus ingon atong giya. Unsay atong mga punto sa pamalandong karong adlaw? Una nga punto, si Jesus mao ang dalan o kini nga dalan nagkinahanglan og personal nga relasyon. Ang pagsunod kang Hesus dili lamang pag-ila nga siya manluluwas, kundi pagsalig og pagsunod sa iyang mga pamaagi. Sa Kristohanong panimalay, makita nato kini sa mga ginikanan nga mapaubsanon, maampuon og manggihatagon. Sa komunidad, makita nato kini sa mga tao nga nagserbisyo, dili alang sa dungog, kundi alang sa tinuod nga pag-alagad. Sama sa mga apostoles nga miuban kang Hesus bisan sa kalisod. Sama ni Santiago ug ni Felipe, kita usab gitawag sa pagpuyo sa dalan ni Kristo bisan pa sa mga pagsulay. Una nga punto, si Jesus mao ang dalan ug kini nga dalan nagkinahanglan og personal nga relasyon. Ikaduhang punto, si Jesus mao ang kamatuoran ug ang kinabuhi ug kita gitawag sa pagpakita niini pinaagi sa atong mga buhat. Dili igo nga makailata sa kamatuoran. Kinahanglan nga atong ipakita kini sa atong kinabuhi. Sa pamilya ang kamatuoran makita sa tinuod nga pagmahal, pagpaminaw, pagpailob ug pagpasaylo. Sa komunidad, kini makita sa integridad sa trabaho, pagkamatinud-anon sa serbisyo ug pakigbisog alang sa hustisya. Si San Felipe ug Santiago, bisan walay daghang gisulat sa bag-ong tugon, nagpamatuod sa ilang pagkamatinud-anon, pinaagi sa ilang pag-uban kang Kristo hangtod sa kamatayon. Faith without works is dead. James 2:26. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Mao kini ang pulong nga gisulat mismo ni Santiago. Si Jesus mao ang kamatuoran ug ang kinabuhi ug kita gitawag sa pagpakita niini pinaagi sa atong mga buhat. Mga igsoon, mga anak sa Dios, atong hinumduman nga atong kinabuhi usa ka espiritual nga panaw sama sa Camino de Compostela. Dili importante kung pila ka kilometro ang atong nalakaw, kundi kung kinsa ang atong giuban sa maong panaw. Si Jesus mao ang atong giya, atong dalan, atong kamatuoran ug atong kinabuhi. Sama sa mga apostoles nga nagsaksi pinagi sa ilang kinabuhi ug kamatayon, kita usab gitawag sa pag-ampo,
sa pagpakigambit sa uban, sa buhat sa simbahan, o pagpangita sa presensya sa Dios matag adlaw. Sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Felipe o Santiago, hinaut nga kita usab magpabilin nga masinabtanon nga mga kauban sa panaw diya sa dalan ni Kristo. Ug sama sa mga apostoles, mahimo unta kita nga buhi nga pagmatuod sa kamatuoran nga si Jesus, mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.